Ito naman si Ja. Good morning guys! Na ako'y bisita! Katon! Narang tauli pa dyan ni Janari. Uy! Tawa po siya. Uy! Lagi! Salamat be! Ito kong gingari be! Nalipat sa ginoo ko. La! Bugnoan ang uniform ni ate! Bugnoan! Hello, yaya. Ito! Narang ka dyan ang lipat dyan guys. Ngari sila. Ara din sang hawid mo na. Lagi! Hawid din si Zadazun. Ay baby! Lagi! Uy. Gusto man na siya magpakagos. Lagi ko. Katog ko ni Kadyo. Pagkano nga mabigyan ko makatog si Ja. Kanawag na. Nagnaong yung taon. You know, bibi. Gawa sa kada ni. Alami aga jud, bibi mo. Pag magkugos ni mo. Ato ta to. Di pwede ya Tapan kada ta. sa mo sa badya. Ado. Ay dong. Ginoo ko gimingaw ko siya ya ni mo do. Parang ka jang mingaw ah. Tilod na sa madya. Tagdilaman bi mala agra ko Hindi dato ka bi. pwede magkagas na sila ka buwan. Mingaw ka jud ko ni mo ton. Ayo bi. Ayo. Hala pa makuha ni mo. Kaila jud din tao si Ja. Masig pinigaulag ko pila nakaadlaw mi nakita sa bibi. Anak ni Ja. Nakuha pra. Grabe. Kuha pra ko. Be, gimingaw sa siya ni mo kaadyo dito pa sa ospital nagsinara ko pang kuanin jo. Lagi timbakuwas. Mangalingan na muro din Ngita lagi. Jaw mo tayo ang motor optik ka jo. Basta na yung motor nga mo tingog. Ingon na, bisa katugo na ka jo. Timbakuwas. Gawas dyan. Yo jeng nga mo ingon. Naluoy laman. Tabot ang jud ka jo. Kato lagi ingas Gabriel pag abot lagi kuno ni Ja arang lipad Ja. Tagan ni ja. Bagta kanina lang lagi. Naluoy laman. Nuudja uy ginoo ko. Ya ito. Lagi yung kada buntag ba nga nanig abot ni Ja arang sa lipad Ja. Ado. Taon na ado. Tapos ka jo oy nang sabang ko ana. Dai. Magpakuha in taon. Abi sa likod pe kay Luis dalto ni. Depa. Pakuha alo. Magpakuha lagi na. Ano uja? Hala. Di ba? Likod ba sang kwan kay magpakuha si Dalton no oy. Tanton. Karon ko hulsa pa. Hawid ka dito. Awili sa iyo. Ay magakas ko yo. Pakuha siya dyan. Ning pa. Awag kamot ning pa. Ngunit pa. Uy, ginatabangan kalungit ang baby. Do. Ado. Ali do. Nangitupot man. Lagi. Tana mazang ko yakin gin nag. Liparan na. Lipadan ning kakas. Sino ko? Wala pa rin katawa pa. Karo ko pa naging katawa dyan balik ko dyan. Baby. Katawa. Tong. Sagdilaman do. Kay mo lagi magpakuan nga naman si Ja. Sagdilaman daw maadyo na hangkuan do mula ako dadto. Wala kada adlaw ko mula ag nimo. Ha? Atong-atong Wala mo atong lagod ko dadto nimo. Ngitungit. Mingaw ka azo ginoo ko. Kaita ni maanad dagwag panoy. Uy, naman ko yun. Di lang kamaras ha. Mo lagi, managakuanan lagi magatay man kung batang gamay kay na ginoo ko. Ngawon ko ka azo. Aywa. Hala pamili na be, nay paminta. Bantay pa. Kahawid ganina na langgot dyan na. Be, nay paminta be. Kahawid ganina. Nay ahos. Kano pa sa karhi nga butan na. Kadas na nga kay gamatoy pa man to. Katong na hubog sa miyog sila. Unong. Tingnan sa nga nung nagipang ditay. Pili mo to. Nasa amin na to. Iton. Naay ko anda na be. Hani pa nang uban. Ay sunsilk do. Silang tanda ko na. Lagi. Ano ba ni? Na may daghang mga. Lang gubon. Gimingaw lang na sa mga jo. Wala sa sino. Kanawa pa. Ano sa lipasan taon makakita si mong naong. Pingsiingan. Marami ko dyan may gipangita. Yan lang. Yan lang nga na kuwang si eh. Buta naman eh. Buta na lang. Ikaw na yun naman. Buta na. Uy. Ano? Buta na ka jo. Mangita na dyan na siya sa mga. Motor, may sa katugon na lang gadyo ko. Dat dyan siya. May nga na dyan. May nga na, magawas. Kaya nga siguro siya nahiyaya na ron. Sana dyan motor kaya dako ba sa tingog. Diyan na sila na ron. Nang laadean na. Siguro si dyan. Di ba sa unay nag-abot. Sige nag-gisi. Tingazang ano. Barong buntagang wala na may ning-abot. Hindi sa isang banderan eh. Di siguro po kay. Ton. Ang batang gamati. Tung. Dalton. Laag, dadto. Iton. Nagdamdanan na, huwit-huwit raka. Iton. Ginoo gimingaw siya ni mo do. Grabe jang mingaw ah. Gap. Lagi. Ano to Amo nang nagtapo. gitaod agkuan. Nagtapo kag manok tawa. Lipado dyan. Amo gibutan nga klipin. Inja. Okay, za tos koan. Okay raman si Zaog matog baro maka hapos-hapos ko.
Das koan. Lingawan taong baby makaikag lami mo kagus. Ikag gazig ko. Dalton. Alipad ang bibis manok. Ito na chicken to, daghan chicken. Daghan chicken be. Daghan ka dun chicken dadto no. Ang katong. Ang katong. Dati kimyat na, labaw po nang imingaw ni mo. Sige lang mga bibi. Ka kimyat. Kalau ilaman no, bibi no, man nakita. Sila nakaadlaw sa sila. Asas isang kuan. Mingaw jud ilang best friend Yung best friend Nawa ko gidang katugon. Hindi. Da. Sa kimyat mo na isang kabuton. Ado. Mingaw man bi. Uli. Bi, anira ta do. Uli Namitang nagdara kasi mong pagkaon. Kumuli kay tama imong pagkaan nagtakang ni rice cooker. Nahutan ako. Baba. Hala, baby. Bye-bye. Babay iton. Babay do. Relax ang likod. Bye-bye na yaya lah. Kay miit pa ka breakfast lah bulang na ta balik. Bye-bye. Sige ay aray pala agra dadad. Balaagar ako dadto. Buhon. Relax sinong nagtu. Mao gani. Agda ni sus sino. Dasang adlaw. Kartos kilid. Dasang adlaw floor. Buing na imbes dari ko nagpada. O nakalimot mas iliya. Nabundakan. Bito isang tablet. Grabe kasi sakita. Ginoo. Nagdugo. Para man noon. Saghapon po na sa mga sagiring. Ginoo ko na hagbang. Man noon na sang likod. Itripan na nung tatiro. Dato ginawin nung dato. Lagi mo na. Bye-bye, be. Ay, sa kuya ya. Itong. Iton. Bye-bye. Mingaon lang dyan naong lunliman. Bye-bye, be. Nga babay. Sabay, katangharap ngayon. Kumaadali ka, ajo. Mas lang hatad si Bibi. Ayaw nagingit na kaado. Lagi. Okay lang aron. Vitamins pa man rong adlaw, ah. Iton. May klase ron. Taman sila pizza size. May klase man siguro. Uno ka. Iton. Relax ariron. Ginukuha ni Baron. Arbi buwas si Dari. Kumig away na. Iton. Bye-bye, Iton. Bye-bye. May na motor na ba kuya? Kaya turong Talis Plaza. Nga kay magmulasan pa ta kare tanata. Amping mo. Bye-bye. Lami ra ba sa Baya ha. Huwag ka na amang dana og sa minto para lami ang ta. Ingan man ara mang gargantera. Boy putod no. Ingan ka na dana na. Bye-bye. Bye-bye do. Queen. Bye-bye amping. Bye-bye. Kalabot pagdala. Basta malaag ra ko mo, malaag ko na tunga ako na. Amping mo. Bye-bye na yoyo. Bye-bye yoyo be. Kaya na siya. Mo anak lagi ni ja. Bye-bye na. Diyan mula kami. Ano mang alaw? Ano lagi? Ano man bisa anak pagka. Wala man lunli nagnaong. Bye-bye do. Luuja. Dapay sungugan. Halaluuy ka adug naong. Bye-bye be. Haluuja uy. Haluuja ni. Ipamanto ka uliin. Kuha na sila guys. Sarang gadang mingawa. Ginoo ko. Oh, paita gadaling kalitra man po ni hangibati. Uy. Lord. Mingaw ka sa kong bibi. Lipay ko kay Laago dari. Salamat ka ajo. Ako nilas Dalton. Sige na Biki, uli na. Baway sa kubi. Ay, nawawagan kami ngaw. Lamia ka jo ikugas ni bibi. Okay. Mingaw ka sa kong Dalton, uy. Gusto tayo magkonsentas kan dingkin. Hala. Ag-ubi na mo des baldi guys. Arang nang daka Arang gamato jar ba ni hanggi butang dana da. Hala Ginoo ko ning daka na. Nice giyo. Na daka na guys. La ning liit naman dagi sang keneut. Ning abot te juta ya. Oo. Amo nalaja na si Jadanha. Nagipakuha ni Papa Gabriel. Tibag sa iya. Hala ning daka si Jabi na iya uwa na sa mangunod. Abri man din ba? Lagi na dila mo kabasin sa kanang unod. Dako ay. Lagi na tingad ko guys. Ni unod man di ay. Lak. Kuno jud. Hala. Patay. Lami na ihu-uhu ya ba?
Yan na guys. Ayun, na dari dito ipadapit nga na. Ngani, Liit si Just Baldi. Na lagi, pang kuan na. Pang sundang hala. Taas siya guys. Hala, lipay jud ko. Kaya ro ning gaman tuja. Garaharaya na isang punuan. Hala, ginawa ko. Mo ni guys kanang ubi nga. ubi ni. Hala ubi po, dala daghana di ani jaya. Karapot na dariya. Kara makuha na isang punuan, dahil isang punuan guys kari dia. Ini mo ni isang punuan. Hala. Mana, okay, nahina jara ko ya. Uy, wato ko mag-expect guys nga maka-harvest Miss Ubi dari Baldi nga katong manggiitsa. Giitsa ra na guys, ara ning gagmadsa. Gagmato ini ka sa manggiitsa mo ra ni si jag kumag. Hala. Daghana day kuno ya. Nangliit sila sa Baldi. Hala uy. Grabe jud. Tuig na siguro ni Kapin guys. Nilusot na sa balde ano. Hala oy, putla na lang ng punuan niya. Ana. Sa kuha na una nang kanang naikuan. Hala oy, dako jud si Jog guys. Hala. Sana all na naman jud ko dani. Nakautan dai mes amang ubi nga gibutang ra na mo das balde. Pangitam na mas buwak kari bari murag saging-saging nga buwak. Unbelievable ko na is. Kuan. Unbelievable dai bin. Wala na pigag may guys na mo na jay pwede na po na siya itanam. Nang anak-anak dai sa diha pa nas jota guys nga katong dakig space ro na nagkaa. Kaso kay gamatoy man naliot siya. Hello oy. Kaya no. Hello sa kang dahom. Kung magdahom nga muda ko si Jo. Anong ka ba julit, uy? May na violet eh. Violet ka, Jo. Na guys. Ube. Nabigla pa dali. Kiyawa, uy. Kung magdahom niya, nga mukuan si Jo. Muda ko. Ay guys, ah. Kasi kung magdahom guys, nga muda ko si Jo. Napa? Tari itsa dia. Kaya mo na po na atong isidling. Ay guys. Pautan, gazi po mi dani. Dapa, paglabag na ya. Yaman dari guys. Kaniya nga ning katay kanayon sa man eh. Nga ubi basig nas juta ni. Mora. Ah okay na. Hanggang mabuwak dari nga daot mainti. Ang ari pang ano niya paintan. Oh, sakob sa tong sundang. Maghinay bin ha. Adsoy nga na pagdabin. Paghinay ha. Adsoy atubang ang tao ng sundang. Ano guys, ya. Unod sa mga ubi. Nga das baldi. Pa kung papagabral ka ng ngatay naman dari agkuan dahon na ngatay-katay na ubi das nangagi kaning dignas ito karon ngatay na pud balik na guys na nami utanan tanan sa nabanya tan sa gulan og kamunggay ganahan kag butang nga kamunggay. Ganahan na sila guys ugutan kung nagkamunggay. At least na may mautan guys. Salamat ka jo ning dako jud si guys. Kay ba mo pag-itsa na dani guys arang ra ning gaman tudja kaning mga gamay pa dani kanina kanang bitaw. Kanang ni saliw gamay pa jud na. Ta da pa mo tay gamay ah. Itanom to balik. Gilabag nimo? Itanom to balik. Tawa na guys na may magulay unsa. Guys, mga anta. Yeah. Mga anta guys, yeah. Tambis. Daadalig mga bata og tambis. Kami na kay presko kaajo. Nantangaan, yan. Masakit lang po dito yan. Fresh kaajo. Bisi ang mga kabataan rin pangaan de. Dagana oy de ah. Da guys gihambi ni Jade. Lang kuha. Dahil ako itagaan. Kasi sa ipa-preso mo lang sa tag-iza ha. Guys no. So ano yung mga tambis na rin sa amo. Mga bata. Ano guys. Pantag mga fruits.
Nagkatubigan si Jalmi. O mga tagbot nyo, daw ilabag-labag ha. Ayun. Mayun. Yan ba si Jack kayo? Tamis na tubigan. Tamis na tubigan guys. Tapo ka rin yung sagbutan na ro makasarag labag. May Yan. May tabo. Guys, tabo gahi hatag. Hugasan dah na pang hirmos just tubig. Wala na tas ligasin kalami man. Fresh. Ay, yan ang mga kabataan na. Ang pangaan las tambis. Pangaon Wow. Ang lami silang tambis guys. Rami buhan nila. Kaan, kumbati kay mo na free nga prutas din sa ato tambis. Ting bunga manulari guys. Wala kayo. Tinga kaadyo ko no. Nami kayo, basta free no. Pahuwat naman mo sumunan mo sunod adlaw. Huwag mo papreso ma. Ito guys, dara mo ko pres unahan na mo silingan ba daghan ka tambis. Nga sila. Nami kaadyo. Yummy kaadyo. 1, 2, 3, go! Hukas mas kuya kay galimutan. Lala, happy eating. Ikaon sa manay mong kaon. Uy, luto, wapakansi. Namahaw. Nagamang kuya kinot. Nasi kumbati. Si kuya galimutan. Kaya ka na pasilong kabaw guys.